100 plus kasili. Nakot. Sibuyas, luya, aos, atsal. Apa dia? Puso saging ba? Halang-halang. Ginataan nga puso, saging nga daghan sili para ulala. Ba dia mo na sila ang mga ano niya. Tanglad, ola. Mais dayon ni rice. Ito na naman. Okay. Ini update lang mga gabi. Bade. Oh. Okay. Ito na gid ka humok. Ang puso sa saging. Ang gigutad-gutad sa gagmay ba para lami. Kwaon ba manggod na siya o kani kwaon na siya. Pasti ang muna Gio guru i-chat sa boy. Badi. Kapulo ko mo uban sa kanang sila kung magklaseng na anak pan. May ingay ka rin. May ingay. Kada boy. Hindi lang doangan to iba. Dito iba. Doangan rin lahat ni ko. Ito plangan. Ako rin ito ko. Sili din sili. Mga padi. Sili butang na natin sili. Pusa ba pusa. Gata. Diba tapang nga ligaw ba? Badi. Ulala. Tuh, kaluto na. Oh. Banito.
Food trip. Oh. Kaon mga badi. Ah. Ay bano. Puso saging ba? Puso saging. Alang. Pagto kala mo, pati blara yung init. Brag duplikara na inyong birada. Isa kong kaon. Mais din. Palos mais pa. Luwi nga itsura na bata niya mo. Ha? Halang-halang gani. Sakto halang-halang. Botong din, botong. Yung kaon. Sikin mo. Pudsa mo nito. Fish. Siya yung iyo, manok. Isdar ke. Sikin yapon, chicken. Away sikin niya. Nangangita kong sikin dito na. Ya, isdar mo na. Sugo-sugo. Bawas sila ko. Papa daw. Lako. Isa kadlaw. Yara, dulro. Dulro silang balay lagi na. Tatoran sa dulay plus sila nangan niya kay. Wala sila kasabot. Nara ba yung kurinti soy? Ha? Nara ba yung kurinti dia? Mais. Puso saging. Ah, hindi soy. Golisin na soy. Ay, meron. Yung pa siya sa amin, yung dalawa. Ano, niya pala gito. Mag-extend pa rin siya ngayon. Sa ispila ka mo, yung mga taubar, luman na. Siya lang nang wala. Mga anak. Ano na, kasi si Dadoy. Kapag pinakadlaw eh. Siya lang. Wala mo yung ito. Oo? Parang mamata ka. May ikaw mo ito. Pwede ko. Lasungit. Gold nga rice. Right. Lamaw din, lamaw. Butong ba, butong. Thank you, Lord Jesus. Alright.